Straight to the Now, point. arita mahigala sa ato mga isgutanan karong butaga. Dili ta makigalaan magpalipat. Ari gyud ta sa substance sa impeachment. Kay karon hasta naman ang mga kilid-kilid nga bahin. Gihimo naman mahigalang gipadako naman og maayo. Lakip na mahigala og unsay mga kakulian, dunay mga abogado nga dunay mga kakulian mao ni mauna. Na para nako dili kay ko mututok ni dapita kay malipat niya ta mahigala sa substance ning impeachment. Ang itutukan mahigala si Attorney Ferrer, Attorney Kapunan, ana. Para nako mahigala isi practicing lawyer sad. Nakasabot ko tanan practicing lawyers nga naminaw na koron. Kung imong tan-awon to evaluate nimo to actually pareha to sila. Mayo pareha para nako maayong abogado si Kapunan, maayong sang abogado si Ferrer. Si Kapunan medyo taas-taas na lang mileage kay karaan na. Sa Attorney Ferrer mahigala CPA lawyer, bata pa pero kumbati sad. Kadto mga higalang mga side comments ni Kapunan, kung ato kung i-evaluate yung maayo, ibutang ta lang, silang duha, pariha to silang duha, way sayop, butang ta lang. Nga naman, katong kang Kapunan, iya magi-correct dayon, pag ingon niya nga, leading question, misleading question, iya magi-correct. Pero, sayop ang niyang permirong nalitok. So, kini po si Silent, kini po si Christine, ingon po sa, they are allowed. Refer mga higala sa unang word nga gibuhian ni Kapunan. Pero kana gamay kay na nga, gamay kayo mga higala taon nga butang na. Para nako as a lawyer, dila nako na bukikion na napita kay why abogado mga higalang practicing lawyer nga why si Piats Korte, oy. Usahay, kana ganing misleading question or leading question, pwede ganing tuyo-tuyoon pagpangutana, part sa strategy sa abogado. Straight to the point. Bisa ka nang pag-object, bisa kasabot ka nga imong objection ma-overrule gyud ka pero gituyo lang nimong object paghatag og kiyo sa imong witness. Kana na may mga techniques. Kanang misleading question dili pwede. Pero kung ipangutana nimo ng misleading question nya di mabantayan, makalusot mahigala di maobjekan, di na pwede na labi nang nitubag mahigala ang witness. Kung natuog ang abogado speakers, nyawa maka-object. Nya nitubag po ng witness. O nyawa po mahigala ipa stricken off from the record. Kada kaparihan ng leading question. Leading question is not allowed during direct examination. Dili man allowed. But kapila man kahigayon nga ang counsel mangutana ana. Ang pikas counsel po pwede nga iyang objekan. Pwede po niya kasabot siya nga objectionable na lang niya daginuta. Pwede man. Kaya usahay mahigala magsigi kag object po sa korte usahay. Depende ha pero usahay og dili na kinahanglang material sige kag object ang judge po na mairitar. Ika practicing lawyer ka tanan nga naminaw ko practicing lawyer mo timplada masanta. Gawas nga kasabot ka sa balaod, kasabot ka sa facts, gawas nga nagtuon ka diha, inigabot mo sa korte, imo pong tunan ang judge. Oy. Timplada sa kamahigala sa huwis. Katong huwisa dito medyo lahi to siya. Dari pod pikas lahi pog timplada. Nga pikas pod timplahon. Manang para nako, di na lang ko mo daginot anang sa mga abogado nga aspek ha. Ug ako'y pangutan-on, moingon ko pareha ng mga abogado sa defense o sa prosecution pulos maayo. Kana may akong fair comment. Ha? Arita sa unod. Anong ari man tang palipat man tanga? Dalto sa unod. Unsa may unod sa hisgutanan mga sukitig paminaw. Lain mga higalang mga punto mao, daghan na matag puntos nga na-discuss pero tungod sa kataas ba daghan kay tag mga hisgutanan mga kagilaan di mahuman. Usa sa mga puntos mao nga nag-anam og katin-aw karon. Nag-anam og kaklaro karon. Ang uban di naman makasunod, sige lang di mo makasunod, no? Pero tagaan ta mong summary. Kato mga listeners sa tos DYHP ug IFM, updated mo kay kitas DYHP niya News Department nga nag-monitor yun. Nag-anam og katin-aw karon nga kini mga higalang mao ba ni ang ilang original complaint ha? Complaint kini ni ang Article 1 confidential funds mao gini ang pinaka-original nila nga reason ngano nga ilang impeach, ngano nga ilang gipasakag impeachment
si Vice President Sara Duterte. Busa nag-expecta nga kining maong article 1, ila gining ayuhon. So far wala pa. Pero magpaabot ta basin dag kalit mahigalag pasabog nga ilang ibuhian ang prosecution. Basin pa lang di ay. Di pa ta makakonclude sa pagkakaroon. But so far kung ako'y mo evaluate katong article 4 wa gito hinungdan mga sukid tig paminaw. Labot atong grave threats mahigalag inciting to sedition nga tulo ka mga witnesses gikan sa NBI. Wala matandog ang akong pagtahod sa NBI, no? With due respect mahigala sa National Bureau of Investigation. Institution maguna. Pero kitito ang tulo ka mga witnesses nila taon, paminaw ko nasuguan na gitaon po to sila. Kadto mga higalang mga witnesses nga tulo bida si Matibag kinini ang si Lutok sus John Mark Kalilang wagi mga hinungdan tong mga witnesses taon. So primerong article to article 4 mahigala bisag unsaon ni mag-evaluate dito pulos way personal knowledge. Nalamo samot na mahigala si kinini ang Matibag mo sa tulo katong tulo si Matibag mo nagdag pinakadakong lawgaw. Nga arita mahigala sa Article 1, kinini ang confidential funds, upat ka witnesses na ilang na present. Of course, katunduha ka mga tagabangko, fair witnesses to sila, wa ay na prubahan nga makadaot sa depensa. Wa po baka build up ang prosecution. Ang duha ka mga tagakuha na tinaw ron, nga kining duha ka mga tagakuha na tugaan nila ron sa katawhan, nga kining ilang mga findings pulos ni mga preliminaries. Kining mao mga findings pulos mga rekomendatory, dili pa final. So kanang notice of disallowance nga na diretso gani na mahigala ang notice of disallowance wa na gani mo follow og procedure gyud nga klaro mahigala step by step. Gidali naman gani na. Pero bisag ilang gidali naa paghihapoy mga remedy within the kuwa mga sukitig paminaw kisa man nag-ingon ang mga witnesses si kuwa Auditor Roderick Wamil o si Silene Del Campo. Nga kining ila rekomendatory ra ning ila, napay mga remedies. Si VP Sara Mahigala labot anang notice of disallowance. Straight to the point. Nya karon, kinahanglan man nimo ng tagaan sa tanan opportunity. Naa pa ron sa period of appeal. Sa to pa na makapangutana natin aron sa mga tao ngano man nga niabot man ta ining puntuha nga nag-impeachment nata nga recommendatory pa man ta preliminaries pa man na nga mga findings. Pag-ingon mahigala nga dunay notice of disallowance, dili pa man na conclusion nga dunay failure to liquidate ang OVP, ang Office of the Vice President. Ako na mong gitaga example mahigala. Wa pa gani moabot sa portion napasla karon sa period of appeal. Wa pa moabot sa portion mahigala nga niingon ang kuha nga final na dunay final notice of disallowance. Wala pa. Unya, kinini ang wa pa mo order ang kuha sa stage ba? Wa pa mabot sa stage nga, mingon ang kuha restitution, mando og restitution. Kay pananglitan gud og, dili gud pwede. Mingon kuha, di gud pwede. Disallowed yun. So, ang kuha mahigala mo mando, nga iuli ang kwarta. Ipauli ang kwarta. Mo ni nahitabo mahigala sa akong example, sa atong Cebu City Hall katong ilang calamity bonus nga ilang gihimo sa dihang naigo taglinog sa Cebu o naigo ta sa bagyong Yolanda nga ang mga City Hall employees under mahigalang Mayor Mike Rama at the time gipang tagaan do 20 mil nga bonus. Dako tong issue nato. Wa man musugot ang kuha. Naisyuhan sila tong EOM, naisyuhan sila notice of suspension hantud, naisyuhan sila notice of disallowance. Ipabalik mahigalang kwarta. Kaning kang VP Sara wa pa mabot ang point nga ipabalik ang kwarta. Napa sa period of appeal. Kinahanglan pa sang mo explain. Kinahanglan pa ning paminahon ang ilang eksplikasyon. Nganong paminahon man? Part of due process. Straight to the point. Especially nga kining kuwa, ang ilang mahigalang pag-audit is only limited mga kaigalaan sa compliance audit. Unsa may pasabot? Unsa may pasabot? Compliance audit lang, dili sa fraud audit. Lahi ng fraud audit ha, o ang compliance audit. Straight to the point. Na atong balikan mahigala. Pag ingon ko notice of disallowance, o niya imong ipaukyab sa mga tao na notice of disallowance, sige, disallow sa kuha ang
budget confidential fund sa Office of the Vice President, ang mga ordinaryong tao may unla. O saan gyud sara day? I-disallow man, pero dili pa man final. Wala pa mabot sa stage mahigala nga doon na mahigalay notice of finality of decision sa komisyon. Kay kana mga higalang sa mga state auditors, recommendatory ra sila. Naapay mga remedies, nya kinahanglan man mahigala nga imong hatagan sa due process, pa-explaino nimo nga nganong naunsa man ning hitabua. Mo na kana bitong City Hall in Daken, gitagan sa notice of disallowance. 20,000 nga bonus. Explain sila nga naigo man gud mi sa kuan kada na ang linog niya naigo sa Yolanda. Na ang depende na sa kuha, mo yung kuha nga okay. Satisfied mi nga explanation, wa man na ibulsa nimo may krama na magid as mga tao. Pero mo yung kuha dili mi satisfied, iuli gyud ang kwarta. Dai iuli gyud nila. Mo na nga nagunahon na to mga empleyado, naghimo sila mahigalag kasabutan nga kung iuli data-datahan lang. So kanang puntuha, kanang restitution stage wala pa maabot si VP Sara anang napita because naapa sila sa period of appeal. Wala pa'y finality. Muna mangutana mga tao, nag-anam nagkatinaw karon nganong niabot man mo ining punto nga nag-impeachment na ta, nga wa pa man day mahumana, napamanay na sa stage unta sa kuwa, napamay mga remedies. Straight to the point. Unsaon man pag-ingon gadun ay failure to liquidate, nga wala pa may final. Findings ang kuwa, recommendatory pa man ni sa mga state auditors. Mabitaw na, kinidili ni kuwa na, ato ning analysis based mahigala sa testimony sa witness. Dara ko ibalik gamay lang. Gamay lang ako na para makaingon mo dili ni kang Rufil Banyo ko. Gikan ni mga higala sa witness. Ang witness may nagsulti ani, mo ni klaro-klaro ang pagkaistorya mga kaigalaan. Ha? Dili na ako, ang ako na analysis ra. Ang nagsulti ang witness nga doon na pa sa mga remedies, both si Attorney Roderick Wamel, ang kuha auditor, o kini si Silene Del Campo. Silang duha, niingon, dili pa final to mga higala, o unya, doon na pa mga remedies. Nya, atong ibalik lang gamay ha, para lang yun nga, just to emphasize nga, dili ni ako sa witness ni. Proseda, dong names. Audio. Gamay lang, atas lang ko ng audio kadali. Sige, audio lang, audio. Kay aron nga maklaro mahigala sa mga tao nga, wa ta magbutang-butang dire. 112. For 22, first to third quarters po ng 23 yung sa DepEd. 112. Sa DepEd po, magkano inaantay nyo? Yun po yung 112.5 million. Sa OVP po? Sa OBP po is 375 plus 73.287 million po. So magkano po total lahat? Mga hindi ko na mga 4 million. 400, 400 plus. 450. Opo. Okay. So yun ang inaantay po ninyo. Yung sa OBP po. Opo. So hanggang ngayon inaantay po ninyo. Opo, kasi may mga remedies pa po sila na Okay. Alright. Pause. Kasi may mga remedies pa sila. Dili pa na final. May mga remedies pa. Kaya pag ingon ko pa ibutan ta 125 million, pila man ang kada na ang i-disallow. Di man, waman gi-disallow ang tibuok. So, pila may gi-disallow, pila may gi-allow, pila gi-disallow. Nya, tagaan nimo og period of appeal, kay mo explain man ang Office of the Vice President. Pareha ba sa Cebu City Hall, nasa notice of disallowance, ni-appealar sila nga, gitagan sa notice of disallowance, kay nganong inyong gihatag ang tag 20,000 pesos nga calamity bonus sa mga empleyado sa City Hall niya ng 2013 under mahigala the administration of Mayor Mike Rama. Pabayron sa askuwa. Napilar sila day. Nga, wala man na ibulsang Mike ang kwarta. In fairness to Mike Rama, mahigala dili man kinini ang iyang kaso, dili man tumo kaso niya. Doon sa kaso ni Putism. Kung sa patong kaso niya, ba't kadtong butanga day, wa sa makasuya to day. Explain niya nga, di man ako ng kwarta. Gihatag sa mga tao kay biktima mapod sa Slinog. Biktima mapod sa Yolanda. Pero mo lagi na nga, kamukamo lang din ha. O di kin mo sugot ang kuha, ibalik tong kwarta, data-datahan sa empleyado. Straight to the point. Mo na mahitabo mga sukintig paminaw. Ha? So, kinipon mga kagalaan ang Office of Vice President na pa sa period of appeal. Kaya mo final o decision na ang komisyon. Kinahanglan man mahigalang mo explicar ang Office of the Vice President. Mo'y pangutana ni Attorney Christine Ferrer. Kinsa man day mo decide? Kinsa may mo decide di ay nga kini confidential
activity ni o kini dili. Kay ang kuha mga higala kutob naman sa post audit. Ang kuha mga kaigalan, ang ila mga kay compliance audit naman. Kisa may mo decide. Muto sakto tong punto ni Lacson. Nga kanagong gasto sa gobyerno mo na kinahanglan ng explicar na pa may time to explain. Ila gyud ang gamiton. Nga naman tanaw ha, ni ay laing punto may galang kinahanglan explain sa period of appeal. Ang kanang documents evidencing success. Usasad ni sa mga punto nga naa diha mahigala gilang tugian. Straight to the point. O gipangutana sa abogado. Nga naman, kanang documents evidencing success. Kaya ang punto mahigala sa kuha auditor nga, kung way madakpan, wala kuno'y success. Dili successful. Ang punto na Attorney Christian, usama na kanang crime prevention na dili na success. Kanang pag-report nga no untoward incident, dili na makonsider a success. So diha na po mga higala mo na, kinahanglan nga, tagani mo time to explain. Kaya na po man sila time. Di pa man sa konklusyon. Kay kana man matong punto ni Lacson ba? Pananglitan kanang imong gisugo ron nga mga intelligence nga mga people mahigala under the intelligence community. Gisugo nimo ni palit og sigarilyo, nangapi dito mahigala, dunay biyahe dito. Unya wa gyud makadakop. Pero doon na gasto. Naglihok man ang intelligence community, dili na makonsider nimo na. Unsa man na imo na nang i-disallow. O, sa to pa na alkanse mahigala ang mugasto ka ang Office of Vice President nakagasto inana. Unya pagkahuman i-disallow nimo na kay way nadakpan. Straight to the point. Naglihok man ang intelligence community. Munay dapita mahigala nga moingon ang kuha nga wala kay wa may nadakpan. Mo-insist mahigala ang OVP nga naglihok man ang ato mga agents. Ang crime prevention dili appeal. Kay pwede man ako example ha. Pwede man mga higala nga pag-anhin ni Pope Saint Francis sa Pilipinas. Pag-anhin mga higalang Pope Francis sa Pilipinas, niadto sa Tacloban, security nightmare to sa atong armed forces, sa atong kapulisan o guban pa. Simba ko, nahuma naman tong insidente ha, simba ko, dunay mo butong bomba diha, dunay terorista na kalusot, mabitaw tong grabe ang security. Simba ko, dunay terorista na kalusot, dunay nangamatay si Bako niya. Katong terorista nadakpan, mo'y gustos kuha nga, inana, gyud nga dunay madakpan. Muna nga duna ko no'y, muna ka na'y document evidencing success. Pero inana nga malinawon. Pasalamat, as Ginoo nga, nagmalampuson to, why, ano untoward incident, niyang pangutana na, wala day na, dili day success ng hitabua. What? Nga naglihok man ang intelligence community, ana, it doesn't mean nga, why nadakpan, nga wa maglihok ang atong mga pulis, wa maglihok ang atong mga army, wa maglihok ang mga civilian personnel sa military o ang intelligence community. Grabing lihok eh. Grabing lihok, mga civilian, mga agents ng lihok sila. Ang man dito nimo nakagasto ka do, daghan man to mga nag-civilian attire nang nga niipon dito sa mga tao. Nakagasto man ka na kay mo gasto man kag mga ang kaon na nila kay. Ang ila daing mga pamiliti uban pa dito. So nakagasto ka niya moingon nga i-disallow na kay wa may nadakpan. So kana mahigalang document evidencing success dapat na nga i-explicar sa OVP. Mo nang naapay time to appeal. Napasla karon sa period of appeal, dili pa mga higala final. Kay moingon nang kuha di na pwede. O appeal lang ang OVP nga pwede na mao ning tinuod nga nahitabo. Nya na pa may period of appeal, so imong ihatag. Mo na dakong pangutana ron nagaanam og katinaw nganong naabot na ta ni ining impeachment karon mahigala nga dapat tua pa man unta ini sa kuha nga stage mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Mo na dakong question nga naabot naman ta ani. Naabot na ta ani kay dalion gyud mga higala nga maabot. Kay race against the time ta. Kay kung langan-langano ni og paabuto na to ang kuha kay di pa man ni hinog sa kuha. Kung imong paabuto ng kuha niya dahil mag-eleksyon naman 2028. Makaingo mga tawa na sa mo to katinaw ron nga awa gyud. Products gyud nga ang tuyo ani mahigala nga di makadagan si VP Sara.
sa 2028 election. Kay tanawa ang mga mabuot nga mga naminaw na to karon. Klaro man na mga sugid tigpaminaw na ang mga witnesses may nagsulti nga naa pa sa stage may galas kuwawa pato ka ng notice of disallowance. Mo nang gipangutan ng Chief Minister, unsa man na kanang EOM? Audit Observation Memorandum na by failure to liquidate wa pa. Unsa man na kanang notice of suspension ang second step na by failure to liquidate wala pa. Unsa man ang notice of disallowance ikatulong step na by failure to liquidate wa pa because dili pa final. Ang final say ana mahigala na as komisyon. Until now wala pa mga higalay final say ang komisyon. Nganong naabot naman tani mga puntuha karon. Straight to the point. So mo ni mahigala nga so far sa mga witnesses nga gipresentar sa prosecution so far wa pa gyud mga higalay nakatabang sa pag-build up sa kaso sa prosecution. Pero wa ta kasabot basin pag doon sa idugang pasabog inig sa sunod nga mga witnesses. Ila ganang isiguro kay otherwise kana mga senator judges kanang pinangutanaan ni Lacson, kanang pinangutanaan nila ni JB Ejercito, napanay chance mahigala nga tan-aw la murag alanganin gyud. Lisod man kayo, ngano man ang mga tao nagtan-aw ra ba gyud? Straight to the point. Unsaon pagkuha og 16 votes kung dili ni mahigala nila mapin down sa evidence si VP Sara. Kinahanglan nga kumbinsido ang katawhan. Nga sadaan si VP Sara because kung dili kumbinsido ang mga tao kanang mga senator judges managana po na kay dili lang si VP Sara mo'y under mga higala, under trial karon hasta ang mga senator judges labi na 8 ka mga senator judges ang re-electionist mga higala. Straight to the point. Ano timanan 8 ka mga senator judges ang re-electionist ay kung inang magkiat sila decide ana ron. Ha? Labi na mga higala kana JB Ejercito landaan. Si JB Ejercito ron ang daguduan mga higala naas gawas kadto si Jinggoy may tos prisuan pero mas taas og score si Jinggoy na sod sa top 12. Si JB may higala tos ka 20. Ngano na? Ha? By next year filing na October of next year filing na sa certificate of candidacy. Filing na sa certificate of candidacy. Mapahamak ang mga senator judges kung dili ayuhon sa prosecution kini maong kaso. Dili gyud gani mahigala maka present o pasabog ang prosecution. Kini mga senator judges delikado ni mahigala kining mga swing votes pa diha. Og labi na kini mga re-electionist. Mutimbang gining maayo otherwise ang nakataya ang ila mismong political career. Ha? Ilang political career. So far wala pa'y napabutong bomba. Wala pa'y pasabog ang prosecution as of this time mga sukid tigpaminaw. Pati pata makahukom kay wa ta kasabot basin unya og umaabot ng mga adlaw do na sila mga pasabog yun nga mga witnesses nga makaingon ta angay ra gyud ay nga konbiktuhon si VP Sara. Pero sa pagkakaron wa pa gyud. Kani akong evaluation na honest to goodness nga evaluation kay lisod bang kayo mahigalag. Honest to goodness nga evaluation. Hasta na mahigalang kwan. Di na ko ma-appeal sa mga lawyers nga unsa gidaginot pa gyud ang mga lawyers mahigala bida. Para nako pareha na mga lawyers. Di ko mo ingon nga si Kapunan mo bitaw na mga nagingon ako nga komentaryuhan si Kapunan, komentaryuhan si Ferrer ko di lang ko. Kanang mga lawyers nga na diha pulos na maayong lawyers. Arita sa unod. Lisod man kayong sige tag panaway sa mga lawyers ang di man na mahigalas kilid-kilid. Ang substance sa impeachment may itong atong tutukan. Insofar as the substance of the impeachment mahigala mo atong tutukan sa pagkakaroon wa pa kaprobar ang prosecution mo na prangka na kong istorya. But sayo pa kayo ron because napa may duga mga witnesses basin pa unya og makapabuto sila bomba doon na sa mga pasabog sa umabot pa nga mga witnesses.